binati o minahal kong matalumon. Okay? Karon dai mag-topic ta is all about All Saints Day o All Souls Day. Okay? Welcome to my channel. Welcome to Iko TV News, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalam. Okay? Nganong ato man ang i-celebrate, nganong ato man ang buhaton every year ang pag-celebrate sa All Saints Day, guys, or All Souls Day. Kanang one, guys, mao na All Saints Day. Mao na murag adlaw sa mga santos, kanang nahimong santos ba para nga nila ni Pedro Calungsod. Mao na atong mga nila ni sa tanang santos nga nahimo ba. Kanang All Souls Day mao na ang adlaw sa kwan, mga kalag sa atong mga murag ato nang gi-celebrate aron murag makuan daw sila, murag makuyog bisan pa man sa awa na sila, pero sa atong heart naagi hapon usa mo nagmurag usa ka tradisyon nga paghimuon sa mga Katoliko diri sa lungsod sa Matalam. Okay? Sa mga negosyante di ay nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalam. Welcome tanan diri nga mo invest og business diri sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalam, guys, nanginhanglan jud og mga investor nga ganahan magnegosyo diri sa mong lungsod. O ganahan mag mga himo og mga grocery, supermarket nga mall, charot, murag tinuod na, guys. Ang lungsod sa Matalam nanginhanglan og mga investor nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod. Okay? Iko pipi andam mutabang sa ekonomiya niya o moserbisyo sa katawhan sa lungsod sa Matalam. Ug kato din ganahan mosuroy sa ato ang Matalam Boulevard. Welcome mo tanan ngadto nga mosuroy or mobisita kung diin kung unsa kanindot ang Matalam Boulevard diri sa lungsod sa Matalam. Ako mang hinaot nga mo support mo sa akong advokasya nga pagpalambo sa ato ang Matalam Boulevard ayon ng panginusgan, charot, monrag unsay posisyon tanod guys, buhaton akong tanan para mas mobibo ng Biwok Boulevard o mudaghan ang mga negosyante. Ako mang hinaot nga mo support mo sa akong advokasya ang pagtabang sa Matalam o pagtabang sa administrasyon diri sa lungsod sa Matalam, Leyte, Philippines. Nya balikon ko sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalam. Welcome mo tanan nga mo invest og business diri sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalam nanginhanglan jud og mga investor nga ganahan ang magnegosyo, basta ganahan mo mahiyo og na may mga daghang mga prutas, mga isda, pwede mo diri, pwede mo mobagsak na mo'y fish dealer, pwede mo mohapit sa lungsod sa Matalam. Nya na mo'y daghang buwad kinahanglan dyan na sa Matalam kanang mga isda, kanang mga utanon kung diin, which is adto mangumpra sa lahi nga lugar para na di siya maayo nga practice. Dapat mga kuan, mga taga Matalam or mga farmers sa Matalam ari na to ibagsak sa lungsod sa Matalam. Kung unsa atong abot atong ari na to ibutang sa atong merkado, kung diin ang makakuan ani ang taga Matalam rapod bisag kuan niya atong murag mas lami dili unta lagi nahitaw ko, guys, sa ato ang lungsod, no? Pero puhon basin og aduna tay matabang nga mga side niya ato sa lamang unahon ang atong charot, murag unsay posisyon tinawag dito, guys. Akong paningkamutan nga makatabang sa administrasyon headed by sa atong maabtik nga Mayor Eric S. Pahulio ug mga konsehalis sa tibuok Team Pahulio. Okay, guys, ako manghinaot nga magtinabangay kita kanunay alang sa kayuhan o kalambuan sa lungsod sa Matalam. Once again, thank you o God bless kanatong tanan niya karon di ay November 3, 2022
kuan deron na guys sa atong Mayor Rodrigo Paulio Mororog ijang date anniversary sa tanang tibok pamilya sa Paholios family diri sa lungsod sa Mataw. Iko pipi ha, ako magaingon nga ang panaghugpong sa taga Matalom maoy susi sa kalambuan sa tong lungsod. Iko pipi ang boses sa kalambuan sa lungsod sa Mataw. Once again, thank you o God bless kanatong tanan.